So what's up mga katisoy? Mayong gabi dira mga katisoy. Karon na ako diri sa Hingog City nga gitawag nila og Tatak. Tatak means tatak. Tatak. Itatak mo sa saging. Oh my God! Wow! So mga katisoy, ang Hingog City ay isa sa daghan kaayo prutas diri sa planet Earth. So mga katisoy, daghan kaayo prutas diri mga katisoy. Kani mga katisoy, saging. Dako kayo mga katisoy, dako pa sa ako. Oh. So mga katisoy, napod tay marang diri mga katisoy. Ato sa nang unahon diri katisoy. Lansunis. Aso mangitaan ang mga katisoy, ang lansunis dako kaayo. Murag ikaw, dako gugma sa ako ah. Lagi cari mama muda buat kasih uang sejuta. So mga katisoy, napunta dire marang na. Marang na siya mga katisoy. Daw kayo mga katisoy. So mga katisoy, mauni ang marang mga katisoy. Tampis kay na siya mga katisoy. Kuan kay bunga kung imong kanon humok kaayo, daghan pud ni siya liso. Mo nang paborito gini sa mga katawhan mga katisoy, marang na isa pud ni sa kusog kay diri sa Hingog City. So mga katisoy, karon natay gitawag diri nga alamat ng pinya. Paano masabi? Tako pining mga katisoy. Alamat ng pinya, sikat kay na siya nga alamat mga katisoy sa history nato mga katisoy. Barinig kita sa mukha. Grabe po na siya mga katisoy, dako kayo. Na mga katisoy. Pinya mga katisoy, pinya. Pinya. Dami ni mga katisoy. Napunta dire mangga. Na mga katisoy, mangga mga katisoy. Oink. Oh. So mga katisoy, natay butong diri mga katisoy. Butong na dako ay mga katisoy. Dako pa na sa ako mga katisoy. Na oh. Hindot kay diri mga katisoy sa Hingog City mga katisoy sa Tatak. Kung gitawag nila nga Tatak. Tanan prutas mga katisoy na. So morning gitawag nga Tatak mga katisoy diri sa Hingog City. Ang plaza lahi po to siya mga katisoy sa plaza. Mo yung Tatak. Katisoy mo ni ang mga prutas diri sa Hingog City mga katisoy. Baby paminawa kining akong kantahan para jud sa imuha sultihan ti ka sa akong pagbati gikan jud ni sa akong kasing-kasing baby love ti ka baby love ti ka baby love ti ka ikaw ra jud ug wala nay lain pa pagigog mako kanimo murag tambot suga aso agigog mako kanimo kusog kaayo ka buto-buto agigog mako kanimo murag tambot suga aso agigog mako kanimo kusog kaayo ka buto-buto. So mga katisoy, karon humana may glaag diri sa Tatak, diri sa Hingog City mga katisoy. Daghang kay prutas diri mga katisoy sa Hingog City. Ilaging gimuan og kuan nga mga dagko kayo na
prutas. So mga katisoy, kay gutom na kayo. Hanip na. Mga sa misa seaside mga katisoy kay manihapon mi. Magmukbang mi dito mga katisoy. Kita-kits na natin dito mga katisoy ha. Please 5, subscribe and 4, 3, 2, 1. Bye. Judas! A few moments later. So sa mga katisoy, magbukbang sa mi ha. yung masa. So mga katisoy, mayong gabi diha. Na magkaroon diri sa seaside. Seaside right? Please subscribe. Katisoy. Boy Tisoy. Katisoy. Mukbang sa mi, among tambunan among naong kay maulo mi sa inyo. Subscribe and share. Like and share and delete. Sa may kuwang part. Ama sisig na Sisig and chicken kusino. Ano mga katisoy? Sa? Ada ko lumimia. Bye. Boy Tisoy. Boy Tisoy lang malakas. Boy Tisoy. Sarap ng pagkain. Sarap, bawang. Upload na ako na. Hindi mo magkana daw ng part. Hindi mo magkana tumiti mag-vlog. Di ba? Kapuyang ulag dito, alam ba? Iurag na yung mga kauban mo no. Lago di ara mag ano, pagdingkod sa kikirid ba. Ulat na makatdan ba. Kunya, og ma, ay dagan tuloy tao ni manok. Tama tao. Mataw pa. Hapon. Kana maligo ba no? Buntag. Ligo tadi alas 6, mata ta alas 8. Ano gyud may makatisoy. Buhat yang among kuwat. Among chicken upload. Yan siya mong yung part ano, vlogger mo yun. Pag ma-viral, dagan viewers. Pwede tag Ferrari. Kita to, hindi na itong views mo na yun. Pwede tag car nga Ferrari. Tapos ni iba na ba, isa na ka-upload yaw, million ng views pa. Barato na din mga katisoy. 45 lang isang set. 45 lang na mong ikaon. Mas barato pa. Mas okay pa na siya kaysa ka na magpa-order kag gatos ka Bilang bilang. ihik no. Ganun, gagan niya. Pag dahil mag naman si Pero di magiging siya pure. Diba? Ano siya unod gapan ang mera. Maskara. Gulay ba? Mas dalang gulay. Yun, konsilis. Kaya na ilutoon. Murang panon. Siguro kung dili ko kabado ba, kung kusinero suro karon, kinagaluto-luto ng mga restaurant sa unang gisabawan. Kalutuan to sa kusinero ba? Sir nang itag isa ka na. Kitchen ba? Bisa ikuhan yan. Ito sa mga kwam. Ha? Ito ito kay masabay sa kwam. Pining ba? Pero ba igap na? Lemon juice. Lemon juice lang malakas. Pero kuha na part, bahay ko na na. Kay tunong-tunong yan, natakotina ba? Diba? Kira ani repart. Ya rice cooker ni rice kuna. Pwede sudan ya gamay kaya dam rice din mo din. Pwede mo kanon ba no? Ordero nimo itlog na ba isa?
Hindi kayo makanood. Dala rin kagsudan dia, dagan ka masudan. Kanya ko. Nga, bulalong lang. Hindi kaya pala. Kuba natin kung gusto ng kape, no? Dito sa kuan. Pag kusinta bi 85 Alvin. sa straw sa straw. Kaya ka-serve mo na. Food for two na. Buang rice itu ah. Medyo ano to? Iya ko? Kamu mag-try, try. Kaya ko na-guilty. Hindi ako mag-guilty ito. Nyaw ya. Buang. Basta rice mga ito sa'yo. Pag diba sa ito lang si Boy Tisoy kay. Boy Tisoy lang malakas. Bang diba? Mahulog niya. Kamu na keluar ba? Ano, buta ka lang ko. Nasi nanay. Lag ko ba? Sound? Lag na siya, lag. Lag ba kayo? Bantay lang kay basig Mustang. Wala, di matambling ba? Kahit may bago cellphone pa mga tamang. Pero bitaw na. Bakit yung may cellphone ba? Pag sa istorya, ba't? May kilang sisig. Murag sisig yun. Hindi kayo, barato na kayo. Barato na kayo. Mano mo, abi na kanin mag-barbecue kayo dali. Daag naman dali. Sa kwan, sisig, hindi. Sisig ni Kuya? Kuya Dik. Kuya Ding? Sisig ni Kuya Dik. Sisig ni Kuya Dik. Daag mo dali mga katusoy, la, kwam. Sisig ni Kuya Dix. Lamig kayo. Sabi mo? Maura to? Ikaw? Di atat. Wow. Kapag ini kusudan, ini kusudan, pero pag sa kanon ba kayo? Ang baunan. Kaya nga mata deh, kamatay. High blood. May pag nasa dambay na yung bago kanon. Matongkan. Matongkan. Kok din. Nakok. Mulot po ko natin sa Toyo lang sa kay. May kwarta pang kok. hindi nga ako panagat. Vlog boss. Vlog. Dahil tapos ay sigat na ba? Ah, okay. Sikat na ma. Kita wala po yun sa pan. Sa YouTube. May YouTube na. Kanina po ni si YouTube ma. Ano yun siya, may YouTube na. Umanaan eh. Sisig ni Kuya Dix lang malakas. Sponsor na Kuya Jax ni. Bawa mo na may tutis dito dyan. Bahag mo kayo ng karbang control ako ma. Ay, niregaw. Ay, ba niya ba? Moral yun. Moral yan. Ano ko? Taga... Ay, gusto ko dito. Sabihan mo na agaram. Kung sa YouTube. Nag-viral dali. Abot si Kasuho gitu rin. Hindi, kasi mga tama.
So, nabusog na ko sa 45 pesos. Busog kayo mga katisoy. Rice with chicken tocino lang. Sulit kayo diri ah. Nasa balingwa, nasa kuan. Sardina. Dili man ako. Sipwit ra. Mga tuso. Mas nako kay perfect. So mga katisoy, don't forget to like, share, and subscribe. Boy, Tisoy! Yeah.